Para gumalaw yung papaw, nag-live na. Ay! Happy birthday! Happy birthday to me! Andre, all the way from Kiburiao. Hello guys, kami din ang Team Timo. Okay mga ka-team, mayong dili sa maayo kay gaulan ko nga hapon. So diri mi sa Kiburiao no kay gi-invite mi diri para magtimo na sad. Ulawan! Ulaw kayo kay mga makauban na mo diri kay dili mga kaila na mo. Isa ra gid among kaila yang Gagawra si Charles ang kailaw niya yung mga parents na yun, ang uban ng mga bisita kay dili may kaila. So ano kayo, ulawan. Mga baga magnaong. So, lahi na gid among ano karon kay gina-invite na gid mi para sa kaon lang, kay para magtimo-timo. So atangi mga ka-team kay tanaw na to kung unsa ba magkaon og galunggan o tiil sa litson si Katimuan. Kay wala may tiil sa manok diri. Tiil na pud sa baboy. Balak ulaw, basta kayo importante, masudlan. Oh. Wala ba mamatay sa ano? Bagagnaw. Sa bagagnaw. Paano ni? Dagan namatay sa ulaw. Oh, so mo na siya ka-team. Atangi kay mauni ang amuang sildanan sa among video. Atangi kay mauni ang among kaunon. Ipakita kung unsay among kaunon ang litson. Team Timo on the move. Grabe na sad. Pagsilap na ko sa dunggan, karna. Kompleto na sad, team 1, team 2, team 3. So atangi. Nara gumalaw yung papaw, nag-live na. Ay! Happy birthday! Happy birthday to me! Happy birthday Degaw. Ika 14. Nabali na, nabali. Ay, baliagaw. 41 day. Yabi gaw, kasi kanaog tagaw. Purting berdira. Posibilidad. Timo-timo sa ta mga ka-team na ani no. Tanawagod. Tanaw. Okay, pa. Anak man ako is. Suman, budbud suman. Kani siya guys. Mo gini ang tinuod na Team Timo. Mga ka-team mo. Bali mo sa balay na Bro Charles. Maula-ula pa sa team to kaon. Shout out kay Kagaw Malo. Ulaw shout out doon. Ulaw ko. Maula pa siya eh. Mama gaw. Imong mama gaw. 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 Maulaw los. Daro, istorya. Hi, welcome to my chart. Happy birthday. Happy birthday to all. Happy birthday Degaw, salamat sa. Dito, happy birthday. Happy birthday sa kuha day. Pila na galing ka? Salamat sa mga bisita na nandiri sa Awong sir. Salamat sir sa pag-ari sir. Sir, makita na ito na sa sir, YouTube channel. Lagi sa channel, mga mami sir. Okay.
Sa mga ka-team, no? Ulaw kayo kay nangaon na diri sa dili na mong ano, Baluarte. Magtulog-tulog na kasi yung video kay ulaw, dili na ni binuang ulaw yun. Ulaw na. Ulaw kayo. Pero wala na customer sa ulaw. Wala na tayo pag-inom. No. Trip na tayo na. Mao ni siyang dako nga trip na mga on ka sa dili nimo Baluarte kay ulaw kayo. Grabe kay kaulaw. Halos nagali di mo hawid sa kamera kay ulaw kayo. Pero salamat kayo kay Agaw. Shout out sa happy birthday Gaw. So, shout out ka Gamalo. So, ulaw lagi pero tanaw sino man. Ulaw pa na. Grabe eh. Kuratan lang tayo. Team mo. Oh, diba? Oh, Tarawan, ulian. So mga ka-team no, umana man ako kaon. So kanina po ang among kaunon. Kay umana man yun. Ritos. So salamat kay mga ka-team sa pagtanaw nimo sa among video no. Pag nakaabot mo diri. So taman sa susunod na timuan mga ka-team. Grabe na yun sa birthday Gaw. Salamat kayo. So tama lang diri. All the way from Kiburiao.